Good morning pag-usab mga kapuso, balik din sa Spotlight. Karong buntaga amo ipaila-ila kaninyo kining batan-on gikan sa Mandawi nga mihimo og dalaygon nga buhat nga motabang sa iyang mga silingan, mga kaila, mga paryente aron nga makakat-on sab sila karong panahona nga sagad walay gihimo ang mga kabatan-unan sa ilang mga panimay. Makauban nato karon buntaga si Justin Estrera, 16 anyos gikan sa Barangay Pagsabungan, Mandawi City. Good morning, Justin. Hi, good morning Sir Nico. Daghang salamat sa pag-uban kanamo, Justin. Sugin limi unsa man ning imong gipang buhat karon nga efforts aron makatabang sab ka sa learning sa imong mga silingan ug mga kaila sa inyo. So karon sir, nagkanda ko og quarantine classes sa akong mga silingan o akong mga pag-umangkon diri sa among dapit sa Barangay Pagsabungan. How is it like kan imong quarantine classes unsa man imo ni silang tapok sa usa ka venue nya mag-lecture, magtudlo kanila? Yes sir, ako ni silang gitapok diri sa amua kay I'm using technology man sad sir, nagamit ko sa smart TV. Then ako silang gitapok diri sa amua to conduct my classes. Unsa man nga mga subjects, unsa man yung mga lessons imong gitudlo sa ila? Lain-lain sir. So nako is class schedule diri sir actually. Dira. Oh, class record. So ako yes sir, sa class akong schedule sir kay kung MWF, Monday, Wednesday, Friday, ang akong topics kay all about science, English, and MAPE. Kung Thursday, Tuesday, and Saturday, sir, my topic is Filipino, English, and Araling Panlipunan. And kung Sunday, sir, values and regular online maths. Kaya ako maning gibalance ang academics o ang religious. Apil gapon. Nung nakauna naman ka ni Justin nga mag-organize yung ani nga kalihukan sa inyong lugar? Sa una pa jud sir, bata pa ko sir, ako naman jud ning gibuhat. Tong elementary pa ko, actually gani ako estudyante sa una nga kuan kana pag elementary nako, ako nang kauban karon nga mag-assist nako diri tudlo-tudlo. So ako ra ning gibalik. You're paying it forward bali. Yes sir. Tungod Yes, sir. ani karon ning nagkadaghan ra ba gyud ang kaso sa COVID, wa ba ni nakaapekto sab sa imong gi-organize nga quarantine class? Naka-apekto jud siya sir kay ato sa una everyday among klase no nga face to face jud mi mga aris la kada adlaw. Whole day mi diri. Pero karon since nagkadaghan naman jud ang COVID cases diri sa Barangay Pagsabungan and specifically here in our sitio. So ako na lang gi-convert ang among face-to-face learning into online class. Online This is class. for the preparation na sad sir para sa upcoming school year for the new normal way of learning. You mentioned kaganiha sa atong istorya before ani nga interview nga murag daapo ka estudyante nga wala maka-apil karon ani imong online nga methodology kay tungod pud sa gadget. Yes sir, na ako'y estudyante nga wala naka-appeal sa akong online class sir kay wala sila access sa internet. Then murag wala sad sila gadget sir ba nga magamit. So akong gibuhat sir, magprint na lang og modules og notes then akong ihatod dito sa ilang balay every now and then. Why is it nga ganahan ka mahimong magtutudlo? Because sir, para na ako sir no kay ang mga teachers jud ang pinaka-importante nga profession sa tanan kay kung walay teachers, walay doctors, walay lawyers, wa tanan. So kaya I believe mas good sir nga education is kuan jud ang pinaka-nindot nga treasure nga dili jud mawa sa imuha. Pagkanindot coming from you. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga ang batan-on nga si Justin Estrera gikan sa Mandawi City.